Oh, once again mga kajumbaw, may nga adlaw kaninyo mga kajumbaw. Dalon ta mo mga kajumbaw, mga untag mangga mga kajumbaw. Oh, mao ni ato ang content karon mga kajumbaw, kaning mangga bang hilaw mga kajumbaw. So kabalo ko nga hilig sad mo ni mga kajumbaw, basta nga aron ganting mangga mga kajumbaw. Grabe no, naamang gud mi bata nga nasuguan mga kajumbaw. Nga muhag mangga but nananghid ba niyo, ngawat ba ni bata siguro. So, no? So grabe pa lang, baho pa lang mga kajumbaw, pero tinangas luma. Pero grabe, kusog yapon kay mo panit ni ako ang asawa, ng gwapa na ko asawa mga kajumbaw. Kusog yapon kay mo kaon maski nagwa na, grabe, tanaw ra gurang nawong oh. Sus, wagi pa numbalingan kaaslo mga kajumbaw. Pero lami kay ni siya mga kajumbaw kung itusno lang ni siya tuyo mga kajumbaw. Tuyo rin butangan ni mog sili mga kajumbaw. Kamo mga kajumbaw, unsa inyo ang the best nga pangtusno ani, di ba? Lami pud kay ni siya uyap. Yan ambot ang sa inyo hang lami ani mga kajumbaw no. So do na pud may mga batak so pud kay mga oni mga batagong nga mangga. Oh no. So sa kalami na kaayo mo ka tusno oh, natusno na lang no nang hinugasan sa mangga, pero gihugasan ni kaduha siguro din na balik tusno des tuyo para sure gyud limpyo. Di man go magtan-aw go na pataka na lang tusno. No siya mga kajumbaw no. Di ta magpasaga og kuan kay wala tusno lang tag tusno diha nya wala gihugasan din sa kamot aning uban pong nangaon kay hugasan mo maginang mangga. Og gihugasan to niya sure ko mga kajumbaw, gihugasan sa to niya niya kun ayan tusno po dito sa tuyo. Dalo pud kay dag mga mangga mga kajumbaw. Di lang pud ay ni akong asawa may dalo hasta pud ni mga bata di ay pulo luoy taw kay manggang dodong ay gitapukan na wa na himpos na mangga. Oh, tabangan man dayon imbis isa ra yung tayo nangayo mga kajumbaw, dugok man pud dayon ning mga jumbaw pud nga mga silingan nato diri mga kabataan kusog man pud kaayo nya pakwaon di manguha. O nya mukaon na daghan mutungha. Tara mga kajumbaw. So yan smile tas ato ang channel para makita pud mo diha mga guwapings no. So wave lang wave sa atong mga kamay diyan. So daghang salamat, short ra kay nga video mga kajumbaw no. So thank you and God bless.